Mayong hapon ug daghang salamat sa pagsunod Cebu ug katibukang Central Visayas. Mao pa nagkulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug maayong hapon usab sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Duhang ka mga sakop sa Kuratong Balilinggan nga napatay, posibleng mao'y mga sospek sa sunod-sunod nga mga pagpangusil patay sa mga drug personalities sa Dakbayan. Adunay 8 ngadto sa 15 pa ka masakop sa maong gang, karon ang padayong gipangita. Samtang giawhag usab ang publiko nga magpakabana sa pag-report dayon sa kapulisan kung adunay mga bag-ong tawo nga nahimong silingan ug kadudahan ang mga lihok. Si Chona Carion sa report. Giawhag karon ang mga barangay officials o mga pulis sa barangay nga magbantay kanunay sa ilang mga palibot. Ilabi na sa mga mikalitlagbot sa ilang dapit ug daw galante kaayo sa mga tawo. Sama sa hitabo ni Renan Mabida ug Mark Lister Castillo ang Chief Security ni Osamis Vice Mayor Nova Parahinog. Mikalit na lang sila og butho sa barangay Kubacob sukad ni atong Marso ug kanunay na lang mamangka. Awahin na kaayo silang nahibaw-an nga mga sakop di sa Kuratong Balileng dihang napatay na. Nga mga tao na may siging nagsulti na sa amo ang ingonana nga amigo man gani na sila sir, na mga times diya mubangka na siya ginam na mga barangay official na pero di sad ta makakuha na honest to goodness ra sad siguro ang pagipag sandurot sa barangay official kay galante ning tao. Nga mo ang gipalad man lang kung may knowledge ba ang other nga mga barangay official sa pagsuda ng grupo. Nga mo ang ginatanawan ni there's another lair or another mga safe houses na ilahang gigamit para tubuhin talaga detection sa mga tao. Hingusgan pa sa kapulisan ang ilang intel gathering tungkol kay aduna pay 8 ngadto sa 15 ka mga sakop sa Kuratong Balileng. Ang Kuratong nalambigit sa pagpanulis og illegal nga drogas. It can be nga di apa sa other barangays. Mandaway hopefully wala na unta mi mahagilap sa ilahang nga grupo dire. Kini naman sad nga tao nga magpuyo sa apartment sa mga kabarangayan, isa sa natong tanan kung di sad magawas-gawas or during night time ra ang mugawas siya din mga luxury vehicles ang naa sa iyaha nga mo parking or mangita sa iyaha ang isa nato ng dudahan. Gipasusi usab ni Intoma ang sunod-sunod nga mga pagpamusil sa drug personalities di sa Dakbayan nga si Mabida ug Castillo ang posibleng mga suspect. Diha gani may naalarma kay may mga description na yung atong ibalik may mga previous nga pusil shooting incident doon ay nagsulti na nakamotor then giparakan then mga daggo ang personality na gikuha ano nang amo ang imatch. Chona Carion, Balitang Bisdak.